Ang Dios igsuon mao gayud ang atong tigpanalipod. Maong bulahan kayo ang tao nga adunay Dios sa iyang kinabuhi. Bulahan kayo ang tao nga nagsalig lamang diha sa Ginoo ug wala nagsalig sa iyang kaugalingong kusog ug wala nagsalig sa iyang isikatawo ug ang iyang gisaligan mao gayud ang Ginoo. Ang naa sa iyang kasing-kasing, ang naa sa iyang unahuna nga ang Dios lang gayud ang tigpanalipod. Salmo 21 bersikulo 11. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka. Sa Salmo 91 bersikulo 12, sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Ingon ana kamaayo ang Ginoo sa atong mga kinabuhi igsoon. Ang tanan iyang gisapnay, ang tanan iyang gipabantayan sa iyang mga anghel. Hunahuna sa kanunay igsoon nga bisan asa kita, ang anghel sa Dios anaa kanunay nagbantay kanato. Ang Ginoo nagpadala og anghel aron pagbantay sa matag usa kanato. Ang gahom sa Dios igsuon anaa sa matag usa kanato. Bisag asa kita kung ang Dios naghari sa atong mga kinabuhi. Wala gayoy maunsa sa atong mga kaugalingon kung ang Dios ang atong gisaligan, kung ang Dios ang atong gisandigan, kung ang Dios ang atong dalangpanan, kung ang Dios ang atong kusog. Bisan tuod ang mga Kristohanon, daghan kining mapagsulay sa kinabuhi, daghan kining agian, apan maka-overcome kini. Tungod kay ang iyang kusog, ang iyang tigpanalipod, ang iyang dalangpanan, ang iyang magbalantay, mao lang gayud ang Dios. Amen? God bless sa tanan.